Hi guys, welcome to my vlog. Karon mga guys, karong takna mga guys ato ning ayohon ning atong kuan Tyrad in o Tyrad bar. Kay kining Tyrad in nato mga guys na kuan ni siya na bikil. Bali human na nato na siya building mga guys. Pataod na tana. Medyo gahi ang iyahang nat mga guys. Wow, atong gigamitan o gining sakit para dili pud siya masulod. Kaya kini siya guys, pag di ka na to sambuanga, murag gibati na ni. Naanay murag tama. Kanya akong tatong ayuhon mga guys, pero gikargahan siya balik o Cotabato City. Ang pagka human sa Cotabato City, balik tang sambuanga mga guys. Ako sa ning gi ayaw gipadali-dalian sa tagiha kay kini mangyapon nga unit ang ibiyahe na to Sambuanga City. Kita mangyapon na pilian mga guys, maong ato ni siyang giayo para walay kakulian sa biyahe nga wala to'y kaba para diretso-diretso po ang atong biyahe mga guys. Medyo lisod siya mga guys kay naman tayo kuan diri welder at mo lang po di shut out na lang ang nag-building itabangan punta niya ang atbang niya guys, atbangay ni siya na kuan na tama din siya mga guys. Kining gitaod na nako nahuman na nato ni dapit ni sa driver side. Unya kung mapansin niyo mga guys na maggilak-gilak diha mo sa atbang na sa helper side. Ipawiding niya po na to kay lain na siya kung anong unya ang hilis sa itong ligid mga guys, dili siya pantay. Mauna yung diferensya niya kay gitanaw na to ang atong kinkin mga guys, okay pa man. Kini may nagdiferensya pag humana ni mga guys atong i-align na to ang ligid para nindot siya kaon, nindot og kwan, nindot og paak ang ligid para sabay sila. Mao ni kasagaran nga madaot mga guys na long distance ang atong biyahe. Kini nga mga kuan, kini nga mga under chassis. Kini siya elbow Tyrad inang tawag na sa Tyrad bar sa ubos. Kung makita niyo dapit sa braso na ako na kasi bakante diha Tyrad bar na nakakabit na niya. Kining isa Tyrad in mao na gi-welding mga guys, ubos anang brake kanang lingin brake na siya mga guys. Mao na gi-welding siya kay lain na siya padaganon, murag na hagbong ni siya guys. Bali na down siya, mao na inig mutuyok tag manubila mga guys, mo sangko ang kining elbow sa atong I-beam. Mao na gipawinding kay para dili siya masangit inig tuyok na to. Naay di sa padaganon mga guys, pag ang atong elbow, ang atong Tyrad in luwag, matanggal ang winding. Ang uban ani mga guys gi thread ni siya mga guys, ang uban ani. Pero kining atong truck di welding na ni kay dili man ni siya brand new pagkapalit. Bali surplus lang siya, mao nga ani gud ang kuan, sitwasyon pag surplus ang imong kuan, mapalit na sakinan. Sa mga mabalit og sakinan diha pag surplus mga guys, naagid na mga diferensya na pud sa lalom. Imo nang mahibawan mga guys pag padagano na natong layo. Kini nga atong sakinan mga guys, dili ni siya tanto mangayog maintenance kay makaya ra man natong kining kuan pod, ayo. Dili siya kayo gasto. Kana siya mga guys, mao na siya kuan sa Tyrad bar kanang giarsa na natong ligyakan. Kaya di na nimo basta-basta sa mga guys, dako kay ning Tyrad bar ani, murag buktin kadagko. Mao nga kinahanglan siya jack mga guys. Ang pagtanggal ani mga guys, lisod man itanggal, tuktok na nimo mga guys. Dukdok nimo nagmartilyo ng iyahang nakabitan nga
hook maong mapagak ra nag-iya guys. Kung magtanggal mo ani mga guys, dili ni siya presyo ron. Tuktukon lang na nimo siya kanang bakal di ang gipasudlan. Mapagak ra nag-iya. Anong technique niya? Kaya naman po na siya kuhan bolt sa taas niya nailat. Pag man mo tanggal sa bolt ana, tuktukon ra nimo ng bakal diya nga mapasudlan sa kanang murag yang pin. Yan nimo siya dukdukon mga guys. Taga mahagbong ra nag-iya mga guys pag imong dukdukon. Ana mo na bolt mga guys kanang gitaw na. Ano yung bolt niya na po na kuan murag lock siya. Itusok po nimo. Gamitan nato ng sakit mga guys para sa yun kayo tuyukon. Dili na kapoy yung tuyo ka naman tayo sakit. Hindi nga mong kuan rin mga guys, master truck na mo din kompleto na siya. Bali ang nag-master truck din mga guys ang amor ang yapon na amahan. Iyahan na mga gamit mga guys, gapananghid niya na pag magkuha mo, ginalista. So kung in kaso mawala nga siya mga guys, charge na sa driver. Wala nga yun. Pag man natong gamit ani mga guys, kung kabalutan mo hulam, kabalo po ito mag-uli. Gamit mo na niya. Dili lang po kita truck na diri. Daghan ni truck diri. Daghan po gamit ani nga tools mo nga pinahanglan siya ayos. Pag kuha nimo na ipalista, pag uli po nimo imo na po i-report kay basig pag dili nato na i-report sa katong gwardiya. Basig na maggamit og lain unya mawala, ikit mapasangilan. Hindi mananghid. Mo na nga kinahanglan ta mananghid mga guys pag gamit na mo hisgutan. Ay okay ra natay sakit mga guys pero dili makakaya diri kay gamay ang atong sakit mga guys. Dili sa kakaya diri kani pang TV duty man nga sakit. Mao kakaya siya. Kasi di sa kadagko sa mga bolt kaya tuyukon. Yung sa ligid na mga guys kung magtanggal tag ligid, natay power tools diri. Pwede po na makaya sa sakit lang ang ligid. Okay ra kining kutsi-kutsi lang nga mga trap pero kining atoa power tools na yung atong panglian na. Iya kung magbalik ta na dili na kinahanglan ng power tools pag ligid. Tires na atong gamitin na para makakontrol pud ta. Mo din ay sagad nga isa ka driver mga guys, maka-experience ka sa pag-ayo ang mga truck. Wala may laing mo ayo. Pasalamat na lang pud ta nga makabalo-balo pud tag ayo kay sa pili nga trabaho. Mas maayo man lang natay matun-an kay pag abot sa panahon kilay palad sa unggoy kasi makabaton tag kining ingon ani ngayon nga ito di na ta maliba unsa ang pagayo-ayo og madala-dala pud nato na mga guys masig asa ta mo trabaho ang experience sa pagpangayo. At least kabalo ka kung madautan to sa layo na layo ang riskyo. Sa tanaw nato nga kaya ra nato ayo kita ray mo ayo na mga guys. Ayaw lang na makina kay ang makina mga guys sa kuan na mekaniko na yung sa under chassis kabalo na ta mo ayo na ang welder na maantigo pud dagamay mag-welding mga guys pero naa sila yung welder dire ay kabalo mag-welding mo igi patira kay di man magsilbi nga atong suluhon kay piting lisura piting daghanag ikabit nga gipadali-dalian pa mong gipatabangan na lang pud ka sa kaubanan nato dire nga kabalo mo welding pud ang magtaod magbungkag kita na bahala na ang pag-welding sila may kinabuhi sa isa ka bihedor labi na nung lista na atong biyahe ang atong sakyanan kada uli mga guys ato nang gina-check kaya makabalo na tao unsay daot pag-drive pa lang nato pagpadagan o sa karon hapon gikargahan naman samtang nagayo kami kargahan mula nga tag sambuang ga karong kadlawon o dili na lang nato ta sa mga guys dagang salamat ayaw mo kalimot sa pag-subscribe
like and share and hit the notification bell aron ma-update po niyo sa mga bagong video nga atong pagabuhaton. Salamat mga guys.